Merry Christmas. Regalo na ko. Merry Christmas. Buang. Ngayon ako regalo sobra naman 25. 27 naman taron. December magyapon. Pwede magyapon na. Salay ka. Buang nga. May chinilas na bi. Ba? Kana bi? Tripan mo ginawa chinilas nga. Spartan man eh. Diskuan ba? Salay ka. Eh. Bintang na ko ni. Buang mo na. Ganahan ko green ba? Sa to ba magtiniil ako ng iwaan eh. T-shirt ba no? Anong t-shirt ba no? Apoy. Diskuan ba? Hindi ako ano ulit mataan yung t-shirt na pod. Wala ko yung t-shirt lagi. Isa na ka buo. Hatag na yung t-shirt mo. Buang. Daw? Sigrana na bi. Ikaw na bahala sa kong ilok eh. Ano laban? Ikaw na bahala sa kong ilok pod. Nindo ta. Salamat kayo. Kaya ako, pinaskuhan. Okay, katag? Yan, mas bagay. Taan eh nga. Yung shirt ni mo ba? Adidas ba? Yung piniskuhan ako. Nabuang lang siguro ka. Ewan pa kayo ulit? Oh, piniskuhan ba? Gara-gara dyan sa'yo. Buang imo no. Na t-shirt. Imo naman ko yung hubuan rin. Yung sa masuoto na ko. Uyan na. Balay na sa balay na. Sige. Ato na ko niya, pinaskuhan pa na ko. May problema na sa balay. Bantay, bitaw ka. Pag-abot mo na sa yung balay mo, ka dito, flicker kag kalit, murag si Joe. Guwapo! Tatsuki! Galas ka na, ka niya? Kanina, ito ko ninyo gipansin. Siyang bataan nga. Kamukha mo naman niya, ha? Ano Hindi may klaro ba eh? Amin ako may tao, ay, Riler! Kanina raw si tanaw ninyo ba? Huwag dyan may klaro ba May eh? makita eh! Hindi makita eh. Hindi ko rin yung mga. Nalitaw. Na, tao eh. Sira kong tanaw sa inyo ba? Kano sa pansinon? Huwag dyan may klaro ba eh? Hindi mo tingin. Hindi mo tingin ko, guwapo! At tayo, di ba ta, nagkapasko, nagkagwapo man? Musta naman ka? Tats. Okay lang yan. Guwapo na kayo. Ito na, wala kong beauty, oh! Wala po ka. Puntahan na siguro ka no? Aw, kwarta lang. Pinaskuhan! Pinaskuhan na mo. Oo, nangatag ng pinaskuhan ni George. Subuan ako rin halos, apit. Aw mo ko'y kahatag ba eh? Daot mo kwarta. Ay, automatic! Dawat kayo! Buwa. Dawat. Dawat mo kwarta kay. Ano natin pambayar sa ano? New Year? Kwarta na ako ba eh? Ah! Kwarta, George! Ah! Nagkaan na mo Namayad na kay. day? Namayad? Namayad na ba eh? Kwarta, Ano bay. ang tangan ni mo? Oo, namayad na eh, awa. Pila ang gusto ni mo? Dos mil! Tumayad na. 3 mil! 3 mil. 3 mil. No. Ano, George? 3 mil. Yung kwarta niya, George! Juan. Tris lang niya. 3 lang yapon. 3 mil. 3. Pusin siya, George. Day. Ha? Kwarta. Pusin siya, 3. 3 naman kayo mga. Sa mga tarong na porn. Pusa mo na yung 3 naman ka. Unsa 3 pesos o 3 mil. 3 mil. 3. Nakoy 3 direct. Oo. 3 mil. Oh. Gip, piso na eh. Oh, 3. Lumayan, 3. 4. 4. Tuwagi, George. 4 pesos. Ha? Magkatawan. Ano? Ay, katawan. Magkatawan. Oh. Tago mayroon kayo niyo. Dungangan mo na ako na eh. Kawa, adi tatay. Bir daw. Kini. Padang nagbugas ba eh? Tama na eh. Baca ninyo na eh. Ta! Oh, kasi may sikrito. Ano yung sikrito ni Moron? Ah, sigrito. Ah, nagkuhan mo karon ba eh? Ha? Bag-o na nila kuhan ba eh? Bag-o na ko pang noto ron ba eh? Nagkuhan mo karon, baligyan ng pipino. Pino? Pipino. Pawira na yun! Tsa! Mo ni sikrito? Mao na sigrito. Mao na? Mao na. Pipino? Oh, mao na. Makapagwapo? Mapagwapo. Binuang! Saan Cute. mga Cute. pagkakon? Ha? Ay, oh, tama. Nakita ko sa YouTube katong putlon daan riba. Gagmay ni anak na sa mata. Di Yan na bag-o na ni ron. Ha? Bag-o. Unsa man? Kanang ibutang na dinit sa diro yana ba? Ay, ate. Kanang pataas sa ilong. Oh, ibutang yana ra kun nimo. Ano, mutulog ka ba yana? Wow, no? Diretso tuboy mo ilong. Ang sa baba, sa pagpa-cute sa baba, sa baba. Ah, baba. Ibutan na po di mo? Butang na dili matulog ka. Magna. Di na ba nga? Kaya mo simusulod, matulog niyo. Bro, di ka dako, ani. Matulog na ni. O, ni. Sirito. Running Kung ba ito ni Hamis pag maayo, bay? Ay, pagkikapit ka. Ano ba rin gwapo? Oh, Mahugaw. guwapo! Touchki, guwapo! Si gwapo. Grabe, bay. Mo ni, sikrito. Palit mo na. Amo mo makapalit sa imo, harap mo makapalit. Apoy, deliver. Mag-send na mo sa kuha. Ay, mag-send? Text. Oo. O, text mo sa kuha. PM. PM.
PM piskot ali dre. PM. PM Private message? Ay, nagpagagi-dragi, song. Song. Sabi ni Song. Ano di ba ko na mga wandre? Song na po kaya, song. Song na po. Ha? Di na ko musuong. Ano di ba ko nga Kuha tiri? Galo na yung Brian. Di maminaw sa kuha bay. Di maminaw. Grabe pinaskuhan ba halos na lang niya hubon kani pangayoon po niya. Mag-brief na lang lagi utak ko dre. Galo na yung Grabe po si George. Loy. Sililas, kuhaan. Loy. Pipino ba kasi ang pakyot ang gwapo. Ikaw mo sino? Pipino. Ha? Saman. Gwapo naman daan tayo. Ay. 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 Tatski gwapo na ron, gwapo. Tatski Kung malagi kuha ng pipino lagi ni. Ha? Kung malagi nagkuha ng pipino. Amo maya. Ako'y nagbaligya. Nagkog pipino. Ako'y nagbaligya. Ay, ka pa. Humok kayo na humok. Ay. Bunog. Sama na. Ay. Abi si Luy bay nga kadagkag kwarta ni Luy. Tato ni aging kwanta katong nay Gani. Bagay ka bayad sa kuha. Oh. Napatoy 20 kalibo. Ano pinaskuhan Luy? Pinaskuhan. Pinaskuhan ron ba? Ha? Pwede mo ikalap pinaskuhan. Dalo man juga jud. Kau na naman. Dapat pa promo. Usa. Ay, promo sige. Promo, sige. Promo. Tamo, panabalan tamo. Okay. Ikaw ulit na George. Ayaw, ako yun. Buha ka na. Promo. Ako yun na. Libre. Ako yun na. Oh, Ikaw, George. Promo ni Isa mo na. Ako, last ko. Sa karon basta December di yung kuminambal. Oo. Kuha na. Kung kaya hatag sa inyong pinaskuhan, napa-promo na lang. Kana. Nindot ang May bayad ha. Bay, Dapat lagi. nindot kayo na. Nindot kayo pagkakuha na. Dapat Ikaw na. tinood. May atik. Lah. Grabe ni si George Bay. Ay, sig. Sige ra kag pangay pinaskuhan pud. Ako. Ako daw. Ay, sali, bro. Nangurog man kaloy. Ha? Tinood ka, niloy? Ikaw nangurog. Ha? Sig panda. Naman. May natataw ng ulit. Mutingog. Sama. Grabe chicks tata suntuig. Ay, bay. Tinood ka, tinood. Grabe ba Ha? ta abay? Chicks ba? Tatay balik ka bisig pila ka buk. Tanaw. Liliyan tarong. Padagana eh. Di Di ba na happy? maihap. Di ba Magkanana happy? man oh, magkanana. Grabe, bay. Sunod tuig. Oh. 23. Grabe, bay. Ah, Pipino rin. Gano po? Gano po? ikaw kini last. Lisan kayo ko niya mata niya. Sige. Promo ang testing na to. Sige daw. Lain na mo doy. Unsa man? Daot man mun tinaya ni Ay, daot. George. Patay daot. Tarong na. Binuang. Na daot. Ano naman? Palahubog kayo. Bang. Di ko, dia. Wala. Mas moto na unta ko. Di na ginoon ko mo to. Ni mo kay ako niyo resolution unda ko ginom no. Ang sama to taron ba na? Inom yan, inom. Palahubog. Ay to chicks ta basig lahi to nga chicks na to it. Wala. Basig chicks to na itlog ta, chicks sila. Klaro rin ay. Promo. Oh. Boy klaro. Sa mo ta. Promo ganino. Nagpromo ka may klaro. So na promo na. Promo man. Uy, nakawawa rin. Kanang promo. Kanang promo nga. Pag-promo niya. Wait klaro. May klaro. Dagang text. No. Na. Pwede. Kapag gani ka matinood to basta magmahay mo. Waloy. Sige, pero to. Basig pa January, February mga yung pag pinaskuhan ko. Roman ang luyam. Di na ta magkuban-uban ni kay sige pangayo. Pasa ni pas. Pati ginilas na bike lang yung pangayoon niya po di ba? New Year resolution. January mga na. Oh. February mga hapon. Oh. Hangtod na December. Mura, tagkuha na na. Isa Dapat na dapat din na unta ka mga karon yun. Sana naman. Oh, uwa gid mo. Oh, jadi bagoon yun mo. Sabi no mo na mo Jones. Di sa tawag uban-uban ni John siguro. Ay, kumuguban. Tara. Ako ra ko kanang isa niya. Ko ano kayo taning short na ko loy. Wala. Pangayo na rin. Wala. Sa. Loy. Kupuhan ni Adidas eh. Miskuhan ni. Yatag lo yatag. Ganahan kay kupuhan Yatag ba? Adidas ba? Saan? Patay na po. Patay. Tinuod Ang grabe naman si George eh. Pati ato Adidas na to. Wow, ang Japon. Unsa? Bagul lang may bay. Ganahan ko ang shirt Loy. Eh, ang iya tag sila mo. Kasi mo malimtan na ko. Dala tanon. Sino naman eh? Unar mi loy. Unar mi. Ayaw oy! Binuha mo na yung oy! Tinuon mo na itong takan ako na George oy! Oy! Shirt ako ba? Hindi ka na dito. Muna ending. Muna ending. Katawa na na kay. Amo
mura manggikuanan nga nanggi. So na break ka Delivery ba, Di, Pipino? nga nanggi practice pa ba? Free shipping ba? Practice kung ma-improve na ka. Lamit yung kay istorya dyan, labi na mo medyo. Alam mo kayo. Pero karon di pa ka pwede. Ang ana gusto tawa text. Di ginagawa ta Facebook naman. Wala pa gani to no. Free shipping, free delivery ba ta? PM to. Na sa Facebook ba? Sunod. Amo to gyapon ka sunod. Makaistorya kaya mo, makaistorya. Kaya karon ay mao din na para makayo ba. Video lang sa video. Video lang sa ana ba? Video lang sa no. Ko tig video sa tanaw mo mga acting na mo mga Hiring sa mga hiring. Text. Understood. Di mo tundo ba understanding? Di na understanding.